Ne, naka-snack ne. Diaray butang ha. Dini, usang simana nini mo ha. Usang simana nini mo, kuha lang ka kada adlaw sa tulo. Where's that from? Ha? Merkado. Ha? Butaw di mo kilid ha. Ayo. Dan kasi tagag duha. Karon duha. Butangan kag duha. Unya paniud to nimo, paniud to. Panapon. Hapon duha na pod. Kuhuna. Panihapon duha na pod. Ayaw sarada. So guys, kananay si Marjorie sigad gas kanang pagpasok sa 2025 gada adlaw din sa Muhilak. So pasalamat naman po kunin imong kay isang malidag lingaw-lingaw. Da ang gigawas kay sige sa gilak kanang sa kadawat ay jampa pa nga di pa di kagawas ng buwan na. Hi guys, good morning. Diada mi sa merkado. Na timing nga na ay truck yan kuno sila Davao prato ko rin baliza na kamuti na saging na ay tunda saging nga tundan. 20? Ano ba dai? Ano ra ko? Diri. Ya, badal pa ko. 60 tulong kilo na. 20 kilo ano? Ako ang dami mayo. Gagbay ya, gagbay. Ang agon niya. Asa mo gikan ya? Yabaw. Ah. Sekarang Mel, Sabad, Domingo, Lunes, sekarang Domingo na pero. Dami kagahan pa. Ha? Ang tindahan ang kanon lang. lang, no? Tindahan na kilo. Kareto. Kira pagtundan ni kila ko tulo do. Tulo ka tundan. Tulo pwede tulo. Tulo kilo, tulo. Hindi saging pud nga kuan. Tulo, nasagin po, yaw ba? Aparte may saging nga arang batuhan agi sagdi ka tunig Davao. Ne, naka-snack ne. Diaray butang ha. Dini, usang simana nini mo ha. Usang simana nini mo, kuha lang ka kada adlaw sa tulo. Where's that from? Ha? Merkado. Ha? Butaw di mo kilid ha. Ayo. Dan kasi tagag duha. Karon duha. Butangan kag duha. Unya paniud to nimo, paniud to. Panapon. Hapon duha na pod. Kuhuna. Panihapon duha na pod. Ayaw sarada kay sa din. Midnight snack duha na pod. Ay butang yung kilid yan niya. Ayaw. Hinahinay kag kuha. Kawangan po sa. Akatong saging nga kuan. Rato ra bitaw. Hi guys, ikan din sa merkado. Diya guys karon tanaw ni ninjong among kuan gipalit ng isda arang ka dala. Arang ka dala ka dog isda. Di ko katuo nga nga nakamahal dara 360 ang sa ka kilo. Kano isda ako? Kana. Ay sa mo ni dinhi guys, grabe murag di sa dagat. Kuyaw lagi. Grabe isda ah. Wala magtuas kuan abroad. Sabaw ko. Dito ko. Hey guys, agluto ko na sa daw. Ganda sa nang laba oh. Saan gagawin lagi kayo na? Ha? Gagmay. Mangigag na. Para madaghan og soup kuno hay. Gawin na akong ketchup ha. Ha? Gawin na akong ketchup kaya dito na ketchup. Kaon ka? Oo. Ay, butang sa isa. Katagaan si Doris at saging.
Ha? Tagana ko saging. Tundan? Oh. Ako pa dyan dito nga anak. Para kuan. Sino yung hatag ka Marjorie? Itong bumili? Sosyal. Wala na kapinangga ng duha. Asang ka, Dong? Hatid kasi nangatog. Iro. Bartleby ah! Sosyal. Salve. Ayun. Sana ka dyan. Ipit lagi sila. Ayak! Ah! Uy, natog din nag... Kuan, nagtang si Buboy, Patawag ni ate! Hoy! Itong English niyo ba? Social karag merinda kay Domingo ko no. Ay guys, ano ka ng saging? Oh, saging from Mindanao. So, mao ni amang napalit guys og kanang saba og kanang kamote. Hi guys. Kanang nay mato, kanang singalan na. Arang jeng ka dalar ka dog kanang kuandari no bisda. Sabay karne. Diyan ako guys kanang i-atake na pugos ang sakit lagi sa anong nga na ay ako wala dito kabuk ang sita na sa doktor niya wala naman po dyan ang yundangan nag-inom mani nagmutmut na po guys ang arang paita dyan ka na ay kanang laban lang sa taran yung dapita kay nasaan o ka na ay magluza-luza ta pinanglantang binaskog kay nagan ka tag gisagubang atubangan nga mga kuan ka na ay problema so bahay ni Mario na ay di pa din makagawas kayo na akay hindi ka na ay malag ito lisod ka doon yung kanana ay kanta ka nang mapasumangin lantas di na gibuhat dya lisod ka doon guys kay dis dya kajang kagalingan kay na naman sa sud sa prisuhan dya naluoy lagi ko dya si Marjorie kanana ay diyan ta na paibawon guys kay ang gusto hindi man pwede ipabaon kay mauta na lagi po siya kasarig sa amahan karon magsige naghilak hilak siya dia dari di gawas pasala kay nanay udto na higop sa sabaw sa isda kanang naay dyan lang guys lingaw-lingawan po si Jang Im. Hi guys, ang brinda ta ginamos kamuti og saging. So manig among na kon guys. Napalit nga kamuti og saging. Na. Barato ra ni. Hi guys, magandang gabi sa karang na ay karon day guys na day ning abang daris among beach freezer. So mang kuan ko. Kabit day ko og kanang punda og kuan kana na ay bedsheet.
Kasi sila din, da sila kabon. Nabid siya, huwag na lang na. Kaya itong hawak na hawa na. Masa lang siya na. Sa ikon siguro niya. Allah. Yung ka nasakit na lang likod ng wala. Oy, kuan. May cartoon. Lagay. Cartoon ba ito na? May cartoon sila. So, gikaluyan din Miss Ginoo guys. Kaya na-adjay ning panang abot po na mga kuan. Kananay ning abang dari kay grabing nakaami giabono sa katong nihawa na mga tinan. So karon adto lang nakababaw si inday sang mga wayron sa utang. So naay tulo nga radtik sila nga taga Tagbilaran. So moabot ko ron gabi so mani nga nakapuliki ko og kananay pangutang og kananay legit og kuan kananay hinlo. Singanda na ka na taod. Kay amo mang kami may mukan guys, amo amang higaanan. Diya. Ana nga. Ngahanay ko gaan lang pud ni. Panaod. Hi guys, good morning. Tanaw guys. Gamang dagat arang ka nice. Unja nay mga anak ni Madam Dolores na nanagat. Kada adlaw sila ray managat guys. Ano guys. Nice ka zo gamang dagat ikapanghambog jud karong mga panahon na. Sa una, kuan ay mabutag panahon nga kani nga dagat dinhi nga ni kalinaw. Malubog pud ni. Sa panahon sa habagat. Diya guys, gikuan mag-ilang niyet diya sa imo na naginot kay napa ko ni mga isda. Ija ko ng kawaton. Na sige panguling kay napa ko ni nabiling isda. Narisnit ni Madam Dolores nga nagbitay. Di pa lang gana. Di pa lang gana, be. Gana. Uy, Madam Dolores. Yung kawatan mo. Oh. Yung kay, hala. Lang, ewan na, day. At ilam na ibuwad, no? Ang hit. Napa? Tunag ka na, na. Asa? Na. Napalagin. Ako na nilagay ko siguro. Na pa? Kuha na ka na. Apoy crab, awang crab, oh. Galihok-lihok pa. Ano nga din nagikuhaan? Kana sa din nagikuha nila. Ganyan na siguro. Tunag ka, ha? Ganito sa. Wala, twista eh. Utang ra. Wala. Wala na nagikuha nila. Ano man kuha ka? Sige ka po yan ah. Kamu adi kang kuha. Samad ka. Yan gibalik. Wala di kawatan Madam Dolores. Hoy, lisod ka na nagkuha day. Ha? Maglisod na ka. Kasi gano'n lagi kuha day. Ay dako day. Asa? Na. Nana, gani. Oh, na diha. Ana diha, lisod na kuha. Kasi na pwede bupunlutod lang. Di ayaw kay daot nang dyan ko ano putod. Bukot. Itaktak ang good na. Ni. Oo na. Ikaw kung nabunlutod. Di lagi ko kay di na ako ha.
Itaktak ana, sige, ihog ana. Asa naman ron? Ito ana hog. Asa? Na. Itaktak ra. Ayoko na ang grab, papakan ta na. Patay na na. Buhi pa o na. Ani kala ning liyo ka de krab. Ang liyo pa? Paako dyan yung bilat. Itaktak ra day. Ganina pa din na nila. Pera da. Asa? Taktak lang mahog. Dara dara. Nara itaktak ra na. Hagong na o tana. Nga na ra itaktak. Ana o chik. Ikatang prituhon. Sa tuhon. Patay Oo. na na, baho na na. Ana oy ganina ka na. Prituhon na nato. Ang crab kay di man makuha. Hey, crab. Crab. Ipapak yung kamot. Sige sagit. Sige. Di ko. Gigi. Di siya makuan kay na. Bahala ka na pala baka. Wala naman siguro. Inay saging. Wala na. Wala na. Napay usa. Kaya ating iprito. Pagtaktak ano. Itaktak lagi. Di na yung kung kaya gisi ng kuan. Tak ra. Ay, crab ah. Crab. Ay, di siya crab. Tanawa. Wala siya lobster oh. Faster na. Hindi ka tunog dyan na. Tak na nga sa kisda. Pag sa sige busy oh. Nawa nila isda, Dolor. Kuwag taon to. Masa gibutang mo. Oh, sa David. Oh, di lagi ko. Di ba kini ba? Di lagi ko ngawat. Oo, ano. Saka ka. Gid usa oh. Kaya lagi day. Tak lagi day. Muna ra kawatan no.